Mateo Kapitulo 12. Niadtong panahon na si Hesus miagi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom, ug nagsugod sila sa pagpangutlo og mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Fariseo sa nakakita sila niini, miingon kaniya, "Tan-awa ang imong mga tinun-an nagabuhat sa supak sa kasuguan, nga pagabuhaton sa usa ka adlaw nga igpapahulay." Apan siya miingon kanila, "Wala ba ninyo hibasahi ang gibuhat ni David sa gigutom siya ug ang mga kauban niya? Naunsa nga misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios, nga supak man sa kasuguan ang pagkaon ni adto, bisan sa kauban niya kundili sa mga saserdote lamang? Kung wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga